Kaguda ka niya mga Mr. B. So, tiswalo tala sa kanya pimpuan. Di ako nakatang yung na kanya puro. Kaya nakuda ko ng mga Facebook na grande lang sa TV. Ito ko naman sa pamilya. Nakataya sa kanya kaya orang mo. So, tiswalo tala. At man napiang ko siya tala siya nga bubog. Ina-imsip na. Ay man to, pumakita ng tanong na si Alain Meister Abdul Basit. Tanong sa mga Peter na kaya sa limugan ako. Nasama na, yung tipong siya na sadaka. Inaw na diya ka, ulan mo na Ramadan, ipinunir ka pa ng kotak ka din na, kasi sadaka. Na ayaw pa na puno na miya ka na iba na sa mga nakasasadakang ka. Waim na di matayan, na basta po siya sadaka ka tuno na daan na kaw na una isyo mga tungan na yung kapamilyan ka. Dari mga pagarian, nakabiyag na siya. Dari na, sadaka. Zakat. Dari pamangkin, nasa ano? Pagpatuwa kayo, pagkanduli ka, nadiyan na kaw nila sa mga tungan na yung kapobre. Tabiyo. Biang nagpopobre. Unayin ka. Agis ka tanong tabiyo na may aming kanduli. Dahil puhunan din na salakaw mga tao. Sa lugan no? Naanulun din ang mga salakaw tao. Na mauna sa sulo sa mga tungan na yung sa mga tao na nakailangan itana. Agire saka din pagkuna mga tungan na yun. Lihat ano manare kami kano doon. Naon naman siya na puli na miya tetan ngafit. Ya kasud ka mga salakaw tao di ka mga kilala. Mga dun. Hanap yang makasadakap na mga balbako. Yang makatewa-tewarwa mga milungisan. At tilapia yang makalala penalok sa gudang. Daya pernah mga ayaw pernah isnakiran pang-disyertiran na matang mga spaghetti, mga biko, mga blanca, mangga, pamanam. So niya makapiapit tama. Daya pernah prutas siya na mga grapes, mga apple, mga mangga. Allahu Akbar. Napiamagan kasi na 1K. Nagiliwan yung kadi pa ng mga tumanyan. Kaya akong turun kasi rin. Na mga saliran bag na mga dopoy. Mga gulungan yung papatuwatian niya. Siya sawa mo managit ka. Kaya pa na pang disyertiran na mga Amerika. Pakagulo, piatugulo. Kaya pa na puruta siya rin na bebo sa usanto na. Ang bernak yan sa kapagulo. Nalumino siya ng panatang minuduwati. Siguro ka no. Naman mabibli na kalabot nila pakasorga nga namin. Yung pakaw nyo nga. Ano na pwede ako nitabi? Basta kayo pumabagay na unay ngayon sa tunganin ka. Manto na bulan na Ramadan na tabi na anak kaya kito na kaamataan na kadili ka din ang alam na kaya tambol. Alam na nila na may masasawra ka man. Tingnan na katunan na. Dinit. Ipusan. Allah, Masya Allah. At man kung magkito na kaawan, nagpupusaw di timing. Mata na mata ka ba sa kanila igira ang Ramadan? So, pagkakan ka ko Ramadan, nakanakabang pagkakan igira na Ramadan. Kagi ayam ya'lu sa hadith na yusdadu rizq. Ayun igira ko na Ramadan, na ibabakala ang rescue mu'min. Igira kay Ramadan, na detaro paluluan-luan ganta, di kakir na mo kaya. Masya Allah, barakatan ng Ramadan. Kabarakatan, at isusunong ka, tugon nabi, la khulufum famus sa'imun, at yamna inda Allah na rahal mismo, o ngari, o lipusa, o bulan na Ramadan, na timo-timo na lango na perfume ko dunia, lango na kastor ko dunia, na pagkababaan Allah sa syapot tangari alipusa o Ramadan. Di man na nasipot tangari tanuan, itano lipusa, kesabaran daki. Tapi alam na listerin na pamumuno ka. Kaya napumbong na diyan ka. Nabunong ni Grami agabi na sigo, sa kagabi. Kung mga tero na may papasar ka sa mga ka. May ateta, may sabar ang amor. Na mag-istorya ka gusto pa na all na kangari kakabanin mabo. Kasi mag-feel nga di pag-istorya na mukha siyang ngayon ngari. Dari masaswa, natin mo programata na yung masaswa. Abi bisto kan usapan man na bawas sama, bisto dukan. O makasimawa lang nga na daw. Masya Allah, Masya Allah. Nah, na. Kalbi na bulan na Ramadan. Nakalaman ko na kalbi na bulan na Ramadan. Na, suntuh tasbih. Na ingin ako na gumaganak ka ko Ramadan. Adi ka doktor, mapian na tasbih, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Udi na, biater ka sa mapian. Adi mapian na gumaganak ka. Na diyong kontak ka, gumaganak ka tero. Oy,
na datar tugon nabi o patasbih ka. Subhanallah, subhanallah. Nah itu dari kaptir lagi Ramadan. Di magka kemudian waktu bisa ka. Tadi masuk susah tamparan. Bukan menjelang ka. Semua otak. Kurang peterannya. Oh, umarata ikaptir mapya timing. Nah, siapa takon dia Nah, pada hari dengan Ramadan. Nahum sa'iruna ibadah. Nasyakul syakturun. Turatul. O di puasa sangka Ramadan. Melagi dugagawi. Daw. Nasukap beturu barakau nagukap turut turut mau. Nalaw na nasimba si wala tugu nabi. Kataw na kalima tua. Pagi siya nakasana rin nakabiratan ng mga turutan. Pasabi naman ni Gadamya ka tengas ta mga terutan deta no pakaturutan na. Na di magpakai sa Islam basta turungan na di kepakai ako ba mapetigra sa turun ko. Sabi nila mga turun ko. Na turuan nyo lang. Alam mo tanong mga turun ko. Wala sa aking bubugit yung siya. Turun sa kapulang ko. Oh, ha? Ito, pumiro si yung nasulutan na profesor ang pag-isganan mo. Sabi ko gano'n. Kaya may kalita niya gano'n. Ito sinima mo, ano yung tumangarit ng mga. Kati mo mangga March 5. Sabi ako nung mga, natarot pa 50 siya inedang. 51 years sa inedang. Eh nakapsuma ko siya. Na, dapat telepono inedang, 20 siya inedang. Ako pagkaya ko ako yung mayo. Mga ito lagi sige mayo. Kati nga si admin. Oh. Kata siapa dia? Kata dokter siap dah kami pun makan gila kayak gini Haji Ahmad. Aku masuk ngurang sama tamparan. Nah sisa dia nganana lama-lama sanganana padien. Nah gila kepikiran untuk aku kasih aku tiga dia gitu mapa kasih. Aku sumia dia naka. Aku mau tayar kana di kanyo to mapa kasih. Sa taman sa bagita dunia. Enak apa? Waktu kakasih ng watak-watak, sa mga watag niya mga watak, kung aso na kabadilata, na pasapasaan, na mapasapasaan, na pinagwasan mo, na pinagwasan tanong, na di ka din tanong. Kaman na, nakatot ko, na pinagwasan mo kami mato. Nasa mga boy, nasa mga boy, nila ko mga ituwano, nakambi ko, kusyo ko rin, na kusyo ko, nasi ko mga bata, mga dapat, na itumurisyon, na di ka dito pa kakambi ko, na lumadang ang gusarang eh. Asal macam nak berjatak ke dia. Ada kali pak bikau. Tunggu pada kamu biar bikau. Juga bikau, tunggu pada kamu tomanya. Oh, belum betul. Nah, kamu tambah berapa kasih mama nak bikau dah ngamak wajib. Jadi aku pernah ngomong atas sama apa ibu ni, mga itu. Nadi mo tak, lali yung nakanya pagkali, kadiyan kalipatan. Nadi yung kotak kulo pabalang nadi kali kiribun. Apa sa karsa din ako atrak terebon tete. Wag ka ng lupa, wag ka ng langit, wag ka ng tae. Omego taka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Memang to, petiribong memang to, ngamak man, nabiya katwa-twa. Mapap telebon, tete. Ana, media kanina ko pagani, ang ana na Facebook, ang media ka na loss. Malobra, kaya pa na ganyan. Ha? Tama nga gagawin nila na malalapo. Bumula niyo ba? Kaya saan nagkakuha ko niyo? Bawa mo titig-tigra. Kaya ipatan na mo sa betul. Kena itu kamu sudah betul kan? Masalah agak mana itu? Terimun. Terimun. Ada media sa Facebook na ngota loks agra kung balato-lato. Kung balato bangsa sa tambaran. Pwede kibang siya. Ya katua-tua loks sa bobo na grabe kung balato-lato. Sudah na grabe si Bobo. Nasa na ba rumah tao, di rumah tao. Talo dia rupuno. Nah itu tanya di pagi istorya kasoki sukang udang kakawata akan na dito mapakakasoy. Ayah katero Hatimul Asami na tila kadro syababa la ya'rifu aina sayap. Suwaki supama na betado manguda. Nadakya katawin kakakap manguda. Ayah kaya eksperto, experience na sumya makatuwa ito Hatimul Asami. Kasumya katuwa na katawa ni sukap manguda kami kasagano. Bapak di mapigira manguda ta.
Kedum yang wi kaurak. Dina ke kesuai kira ke kamu dan taki. Bisa subuta sembang, bisa subuta mati Al-Quran, bisa subuta sa kati apa suat beli kira kamu dan kana bisa subut kampia. Nah kau mangapana kira kamu dan ka, tapi apa sotolan manok na kira sepen. Kira benar kamu dan tanah masa kapan pas badannya kabeg-beg. Nah kira biar katua ka, Allahu Akbar. Mati 3 mga pasag. Kata man siyang arena, kaya dyan sa bagal. Kamar paspakan na mati 3. Gila kamu datang na labenta sa Panginoon. Nadirisyon, na piyan nilay mo. Na miya ka piyan nakakulog yung mabakaroon ka. Nagira miya katuwa ka. Nakumang ka. Nabang muli pangukong makalikulog. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yung kikasuay gila kamu ganta. Nasumbay nga pa na rumo ko si imam. Namiyakap kar Allahu Akbar. Namiyakap kar. Sami Allah. Agi. Pag-istapid na hukum pa. Nagila niya katuwa ka. Rumo ko si imam. Allah. Ang keputol. Keputol mo ngayon. Nagila po na niya katuwatan, nakataon na sasano pantad. Nagita makatot na di makapya ginawa ta. Tama sa tinay na mi-expire pa. Nalaburo ni gira sujud si mama sujud. Allah, naliga di makapya. Namaliuman na duwe, pakatota. Namiya gini suryat ka, kahit namiya punyat ka, namiya po ko sa mga takapaliwan nung adigon, di nga litigra ka, babato. Unang nena ka, niya mo nagigit. Kasabi niyo ba na nga to, kabasta tigr na ka. Ama pa daw sa nga makontrol ang bato. Namatitima dengan 5 bunyi ini. Sebelah satu teror pelanu sangat pamannya. Dostaknya kamu dangka, imanto kamu dangka, masya Allah. Kamu dangka, imanto pengemar laku deh. Kenapa ya kamu pengemar laka? Nah, kami yang katakan. Ada nadusang kadam yang kapan pendapat gede banget paman. Dengan nama takatir wallah. Wa wada'na anka wisarak. Alladhi anqada dahrak. Kenua mirkat tubuh Allah sudusangka. Ya Muhammad. Kenua mirkat sudusangka. Asami popenda dekoliko deka. Ikila ada nadusha otau. Nami popenda dekoliko te. Na baka usimbir na detalu mapenda na wasaka bubuka lengka. Umbati khasa Quran. Na bubuka lengkadin. Ayah penuh menggiro serta beliga taskin. Talagawi. Na tiga dia kompesi itu pikan Allah. Adi dia koto ami popenda dekoliko dutau. Adi kote amana dusa. Na anda di khatul betul ku Allah. Ana mana Allah sarila. Na mana koliko di surusa. Na ayah kesoka. Na kepangka kau dinga dikikuat tunggu simba ku Allah. Allah. Bagau pengam sa tahajud. Bagau pengam sa kata masa Quran. Bagau pengam sa kapanas bi ko mga makasi minsa sub na naistika makong. Basi mga salsa. Langon na kayo finan. Nahigira ano matatago kuliko dedu sa adong panamada. Tabi-tabi ya. Na langon close. Offline. Mati ka sa Quran. Nadi nga pa nagkinunawa na. Amma. Ito so amma yatasa. Ani Nabi Adi. Amma kodak. Pernah yang ngabobel sa kanak siya maka. Nah, ekatalo, tunggu, Nabi, akadun, bagaimana minum sotang akadun kau kubanga, naso sambayan. Nah, ada kan yang kini kau kubanga, sangutas kubanga, Amerika mati sotau. Nah, solima asambayan, nah sekani yang kini nang kumbala aku. Nah, Amerika mata usotau kau kubanga, nah solima asambayannya, nah sum sadir kota amananian, nah ainian. Lango na mini betal ko lupa sa simba ko Allah. Na lango na nang beli wala sindo. Dia nga pala. Dia nga abeneng. Dia nga alab. Dia nga mga kamarali mga. Nasan sa pagkabetalan na lupa sa dunia. Na lango na nasindo sa lango na mori. Nasan sa lupa ang pagkabetalan na lango na nagsulsi sa lango na kiyama. Mapadagdatakan ng mga pagkalitado ginawa na napilya di abeneng na makaitam. Betutan na no. Nadama na mama amitir na sana kayo na mata may tum na masuntukan. Ila dia nga dataran na may tanong na bano. Nato na, norga pa. Tay rapi. Kaya manaptir na norga pa, namaratan na siya. Oh, naman gede-gede. Masya Allah. Nah, dapat kau. Nah, dia mau tak atur juga, rasa dia mau tak kembali. Oh, nah, datang dia mau tak pintu atau mau mati, sila sampai akan saluan. Ini nasa sa putol saluan. Nah, ayah buat kami dah merah. So, tahu buat terserah, nak yatur wakilan.
na kaya gede masasama sa botol salungan. Na detara na no miatay, aminum sore penuanga na apia duang timuragu na kaya tinyan na ayak kegedeman yan sa salungan. Kata igir akan apa Ramadan, agi gira detara Ramadan, nama Abdur Mansur Tanu. Diketano, na berusaha mga papatet man, mana kamano pusannya na magan pagubangan. Na nagamo no, ila ko dijot lagi na pabobe yung pindang ano doon. Ato niya mga bay. Hindi ko yung mga dasar niya mga bay. Siguro na gula na mga nayak ya pala siya man ng mga bay. Kami dito na nakala siya. Alas 3 sa sisigan sa tuna. Oh, niya kakyo po masyuro, na makatanga sa ito, nagsyumbe nga, nagasuwak man, nakakingap man, na makasiyembe nga masatarawi, nagasuwak man ito na, kaparasokang puwasa, na makapusa katak man, pag-iusin na man, na nyakit itong manipuro na, makasiyembe nga sa utiro ko, pag-ano ka pa na sa mga watak, ang aaliman na kakapto, mga di ko mag-eskwela. Ito na buto na biya, sabi sabay, mana imrahatong tatlumur rida, sangga fi Ramadan, na atubo na biya mamay, ay ginaharabadan, na di niya di panunuatan si karman na mama. Ito tatubo namin na ayaw pa niyo ko surga na society Maria Magusiti Asia. Nabaso umrano Maria mo. Kasi nababay Asia. Dito so mga kaya babay walabay. Allahu Akbar. Ano nga maggido-gido? Di mo kapkiswatan nga kikaro mga igra Ramadan. Miya ko masya karo mga, miya mamasan, inubay nga rin, abiyan, tunap man niya masama. Ay pusatan, iptangas tanong. Nagmira naman po sa mama, kaino sa mano, kada alalagyan. Ano man naman kada alalagyan? Yung mga floor 3, kapasa kong man ko doon masumay, ako rasa tanga. Ay buka tao rin, naglak. Lamya ka gano'n pa sa bubay. Ado, abiyan, nato nikitin nun. Ano doon yung mga napo siya ka mama? Kabiya suwaswatan ka niya bubay. Ato nikitin nun. Ano doon? O kari-kari? O biriyanin? O suwawan? O pangyo? O ayaman na nila pagdilitong. Nas ka magumama, nasukek sitin ba? Nabito ta ka mago sebenarnya sampai itu wata wabudun na aduh ini butuh mana kakor kanu Allah masya Allah naskano na mga ben Aprilia ko na piya pa na miya mama ko ben so bisitan yan na uwan lugawi at iya tinyan so bisitan yan na din na dusa nga uwan lugawi gani lang ka naskami benar kami ro no na dia di magugo sa ro masa-masa pang pagugo masuk warkasan naskano mga ben na taman sa detaranan na panay ko ibalitian no adum na karo mga ninawangan yan luwang ka sinabar ka punewan matangwang pamilya ko ng mga ben malumya ka ako ng oras kaya sobra lastis galawan sa oras na ayah pekaurian akan si na kesentanu sosimbatan ko Allah umur makapalawi at kata Allah faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun sadin sataw amalak wallahi kalak insyaallah atau waslaha la inubiyani na ginawa niyan ayaw mahana niyan na inayos siya na ginawa niyan salamu naman mapinayos siya fala khawfun alayhim hindi na bayran ni kanak mga masira sa ano manamori api-api sa dunia na di ka kanak matay si masa nga dunia na kanak nakata nakapatay di po Allah matang wala ka dunia matang nakatalo ba niya kapi kapatay niya perhatikan api as kambing ng mga alim wallah asasakan nun lagi kanak pa siya ba kumatay hindi kami kabi matay ang mga alim na belum kanwak na ba mga alim hari kata kabi man to matay prilya ko Beuni na limanya, ay perlu ditanong wala ano mau. Ya Allah na unay kau patay kiyan. Ino wagig batay. Baka pakasorgo di ka matay. Kung makasorga ka, data nga doksan, pakasorga no Allah, badi nang nalawas siya, di. So lawas siya na tumya pikulo pa kamang sa tulan na sumbi no Allah. So dia man niya tumuli siya, bulan amnya kapi-api para sa badan. Kadi magpapagay baka makasorga, di nang nalawas ka sa tamparan. Dinalawas ka sa dunia, kung man isulga sa sorga nga nanay bulo ka. Kalau man dipanggil ko sa sorga. Kami ka mga to sorga ito naman, ay mga ramakami. Kaya kang beto kayo ran. Kapaman, narangap man napagwita ko sorga, manalagat kami ang atwa-atwa. Kaya sige mo lagat. Lawisin mo mga bigyan, ito nang nalagat
kabatili, matang wada batili. Atunanan, wifi. Ulo mga kunik. Siya na diyan ng kinabangan na nagtabi ka tanong-tanong. Yun na nagtamatan ko, diyan ka. Ayak ko yung wadikit na nga nabikan. Kaya ka na nga, karito ka na sasaling juga. Ito na surga ka. Nasurga sa mga nato na ayat mo na apaman natin mga idol na idol na Bila Isa, titalo idol mga nato pa mga surga, nasa mga bay! Nasirsa po na gunamrago na idol mga bay. 16 years. Grabe. Tanga din nakalukso. Kinabasan nga din yung mga mga to na nilapakatuwa na tapi katera ka na nga kagaroon na para sa niya puno hampak. Kang wala ka ni ka mudagi mo sa pamaka. Tida ka kung nakakasapi ni Sokro yan. Ay hindi kini mo sa case kota. Nandun ka pagalungan at grabe nakatila ka. Nandun ka sugat ka alungan at kewang ating nga. Tabi ba sa ating nga namyon sa sobra. Bumibawa. Dugduban. Nasasabi ito na rin. Wayazdado na jimana. Babay mamana. Allah, Masya Allah. Doon tanong ko, lang tanong mga surga.